na nasakay quarantine. Di pa pwede mong gawas kaway vaccine. Bisan sa pang-imong intention, bisaga sa kakay na ay inspection. Paglingaw-lingaw na lang sa inyo ha. Pagtanaw TV pwede puro kidrama. Bisan sa pang-imong intention, stay at home ra ang imo ang option. Shoutout sa mga bugoy dihas inyo. Di kalaag kay bawal ug na ay curfew. Ayaw ko worry na ay news. Updated ta sa coronavirus. Di na pwede magduwa o game L sa streets. Triple kill sa game ang gamit kay Stis. Sige lang ngisi si Chooks. Piolo Pascual daw ang iyang looks. Bapo kay si Chooks. Tiktok na lang sa kay quarantine. Di pa pwede mo gawas kaway vaccine. Bisan sa pang-imong intention, bisaga sa kakay na ay inspection. Paglingaw-lingaw na lang sa inyo ha. Pagtanaw TV pwede puro kidrama. Bisan sa pang-imong intention, stay at home ra ang imo ang option. Quarantine pass ka need og approval para kagawas mo palit o inasal. Sige na lang taani buwat pinikas. Puol na ang beef loaf, corn beef, sardinas. Computeran, tanan sirado. NBA game, tanan gispenso. Mga tao, sige reklamo. Dili na lang, sundo na ngun sa may sakto. Tiktok na lang sa kay quarantine. Di pa pwede mo gawas kaway vaccine. Bisan sa pang-imong intention, bisaga sa kakay na ay inspection. Paglingaw-lingaw na lang sa inyo ha. Pagtanaw TV pwede puro kidrama. Bisan sa pang-imong intention, stay at home ra ang imo ang option. Sa kong ayuda kay pinili ra. Mga kangus nga tinda kay unya wala na. Hinay ng mga business, asa ng riches. May pamaplan kung kamugay na apay ma-harvest. Dili na maka-order, kay wanay mo deliver. Sa kasing-kasing, sakit kong wife rem. Sa imong family, spend nag-time together. Mawara lagin, may salig lang ay pabado. Yeah. Tiktok na lang sa kay quarantine. Di pa pwede mo gawas kaway vaccine. Bisan sa pang-imong intention, bisaga sa kakay na ay inspection. Paglingaw-lingaw na lang sa inyo ha. Pagtanaw TV pwede puro kidrama. Bisan sa pang-imong intention, stay at home ra ang imo ang option. Tiktok na lang. Tiktok na lang ang imong intention.